Praise God. So, blessed morning sa tanan. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo o akong pagampo nga naamo sa maayong impang, maayong panglawas o himsog pod ang inyong espiritu anon nga pagkinabuhi. So karon maghatag lang ko og word of encouragement nga magapahinumdum sa ato ingon ang panultihon 17 verse 17 pod nga nag-ingon ang managhigala maghinigugmaay kanunay, ang managsuon magtinabangay panahon sa kalisdanan. So reminders gid ni sa Ginoo sa ato ang namugi mga panahon gyud nga naata sa mga kalisdanan, naagi panahon nga nata sa mga kalisod. Pero ingon diri ang kun natay mga higala or mga igsuon panahon sa kalisdanan kita ra gyud ang magtinabangay. Of course unang-una uban gyud sa tabang gyud sa Ginoo. Pero atong hinumduman di bitaw gyud matest no ang tinuod gyud nga higala panahon nga nanataan ng mga kalisdanan ba kay syempre dili baya gyud tanan murag sa ato ang na-experience di ba pag naay something nga makuha sa imuha dagan tag mga higala or dagan bakag kwarta. Pero panahon nga wala na kaanang tanan, di agad makita nimo kisa gitinuod nga higala nimo tungod kay sila ang magpabilin panahon sa imong mga kalisdanan. Ingon gani ang pulong pod sa Ginoo nga ang pagbaton daw tinuod nga higala sama daw na siya sa bulawan, sama daw nga nakakita po kag bulawan panahon nga makakita ka og kanang tinuod gid pod nga higala. So kung naa kay tinuod nga higala nga makita nimo nga sa panahon sa kalisdanan agid siya nga nagatabang sa imuha, nasa imuhang kiliran, i-treasure gid na no kay dili gid tanan na gyud dili tanan nga nakapalibot sa ato at tinuod gid nato nga higala og even sa ato mga igsuon. So magtinabangay nagi unity gyud nga makita gid sa automatic sa tagsa ka mga kinabuhi sa it's just a reminders gyud sa ato unya ingon gani ang pulong sa Ginoo sa unang Korinto chapter 15:33 nga bad company corrupts good character. So mopili gid pud tag higala gyud nga nindot og influence sa ato. So dili tanan nakapalibot sa ato ang mo influensya sa atong maayo. So ingon ang pulong sa Ginoo tinguhaon nato tong mga tao nga mo-influence ato og mga maayo mga butang kay ang mga ingon pada ang bad company corrupts good character gyud bisag kung sa panimo ka maayo or pagkabutan pag makauban kag mga tao nga dili maayo og influence sa imuha so di gid madugay nga madala pud ta nila. But praise the Lord tungod kay gusto sa Ginoo nga ikaw mohayag mo light ka og treasure ang mga tao nakapalibot sa imo labi na mga tao gyud nga naa sa imong kiliran panahon sa imong kalisdanan. So God bless you ug ang Ginoo magapanalangin sa imo of course si Lord wag kabya ayan niya wa kanya gipasagdan. So shalom and God bless us all.